Gibuksan na ang serbisyo hub sa gobyerno sa Barangay Sumangdako, Mandawi City. Nagkalain-laing ahensya motanyag sa ilang serbisyo nga nakiusara sa usa ka building. Kundiin, aduna usab sila'y state-of-the-art production studios. Si Nico Sereno sa report. Dinhi sa ground floor sa 5 kaandana nga government building sa Barangay Subang-Dako, tupad sa flyover, nahimutang ang eGov Serbisyo Hub. Nag-soft opening ang pasilidad ug midawat na og mga kliyente. 12 ka mga national government agencies ang nag-set up aron mahiusa sa usa ka lugar ang kadangpan sa mga tao. Naglakip niini ang Office of the President, DSWD, DOH, DOLE, PSA, PhilHealth, ARTA ug DICT. May kadiwa booth usab sa Department of Agriculture, nagbaligya sa baratong bugas ug mga utanon para sa mga kliyente sa Serbisyo Hub. Gikinahanglan hinuon nga mag-book og appointment daan pinaagi sa eGov app ug website. Naragitid ang action officers diri sir nga makatabang og download sa atong client ko lagi sila eGov page app. Kay naamang ubang client ka dili pa kayo sila accepting but friendly man ang ato ang app. We're doing the sort of the initial lang test kung pilagit ang makaya. Then once everything there's still equipment we're adding here. Mihimusab og tour ang taga-Presidential Communications Office sa bagong Pilipinas Studios sulod sa maong building. Gilibot ang mga sakop sa media ug mga content creators. Gipakita ang ilang television studios ug mga ekipo para sa TV production. Sa ikalimang andana usab, nahimutang ang mga studios ug set para sa mga podcasts ug mga content creators. Lain-lain ang tema, depende sa format ug konsepto sa shoot. Ang maong mga studios, lakip na mga ekipo, pwedeng magamit nga libre sa mga media personnel ug mga vloggers ug content creators. Gikinahanglan lang nga magpa-reserve daan. This building is created for us to create more quality content, especially here in the Visayas. Because where man gyud ta nga naayng ani nga state-of-the-art facility. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.